excited and kanang andam nga mahimong mapunan ug makadawat ta diha sa pulong si Ginoo. Let us stand for the word of God. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Lord, salamat kayo ning kabuntagon ng no God. Thank you for this uh, wonderful moment. Thank you for this uh, people around Gino, nga adunay mapahiusanon nga kasing-kasing and open Lord God to receive your word karon buntaga. Salamat Ginoo, bless us as we listen, as we learn, as as you correct us through your word, Ginoo, in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Kinsa may excited nga mabless, bless karon So last Friday na atay, gibuhat Nagibuhat ang ginoo nga nindot og dako kaayo no, nga gitawag siya immersion sa tanan nga mga leaders nga naka-attend. No? Grabe ang gibuhat ni Lord. Dili lang, dili lang gi-immerse, gi-refresh, gi-remind, gi gi-bag-o gi gi ang mga matag-usa nga naka-attend. Amen? So karong buntaga, ab, Andama imong kasing-kasing tungod kay natay bago nga dawaton ng gikan sa Ginoo maghisgot ko may tungod sa pag-invest for our eternity. Ako'ng balikon, invest for our eternity. John chapter 5 verse 22 ng pulong si Ginoo. Truly, truly I say to you, whoever hears the word and believes him who sent me has eternal life. He does not come into judgment, but has passed from the death to life. Amen? Why invest? Ngayon, kinahanglan naman tayo invest, no? Uh, ang pag-invest na eduwa ka klase, no? Na ay investment sa kalibutan, ug na pud tay nga investment karon, nga lahi pud ang benefits para sa tuang mga ning ila kang Ginoong Balik ko na ang question, why invest? No? mo invest man ta. Sa ato ang everyday life, sa matagtagsa na ito ang kinabuhi, di ba dili kita gusto nga ka nang naikalit nga mahitabo sa atong kinabuhi, labaw na og mga negative nga mga things. No, ka bang makalitan ta, dili taganahan, pero mahitabo gyud siya, nga dili na ito mapugnan. Di ba wala yung mag-desire ng amantag? Example, maintag, iniglakaw na ko. Maintag, akong sakyanan karon maguba mainta ginig abot ko balay, wala na koy kaunon mga negative things di ba dili ta ganahan nga mahitabo nga kalit sa atoa are you there no na mga unwanted things nga dili na ganahan nga mahitabo sa atoa ang kinabuhi no mga butang nga gilikayan nato sa mapasakong gingon ganina nga dili gyud gusto or we avoid it to happen sa ato ang lives. Example, no? Kanang magsakit ta. Di ba dili man ganahan magsakit? No? Last last week ago, last last week lang, akong anak nagsakit, no, unexpectedly. Nag-ubo siya Monday, pag-abot sa Wednesday, ning grabe na ang iyang ubo, ning dagan ming ER kay nagligo sa siya ginhawa. Yung anak kakalit, mga unexpected nga panghitabo sa atong kinabuhi. Unsa pa? Like karang sa mga naisakyanan. Abi ninyo lami ang naisakyanan kung mabanggaan atong sakyanan, dako kayo gasto pa ayo Right? No. So sa so, kung magsakita, kinahanglan natong i-invest para dita makalitan kung maabot sa time nga magsakita. Di ba naay mga unsa gitawag og health insurance? sa makahilom so sa kasimbahan no? na yung mga health insurance kung magsakita para di ta makalitan para di ta makuyawan nga unahan kada atong bill sa hospital no we need to invest for a health insurance di ba sa atong sakinan, kung mabanggaan kung maguba unsa nga investment tong kinahanglan accident insurance kung mamatyan ta di ba wala gusto mamatyan unsay kinahanglan nato i-invest debt insurance kaning gi-offer sa kaning gi-offer ni Peter no nga sila na ipalubong sila na ipaon unsa diha no gitawag na siya debt insurance mo invest ang mga tao ana kani last kaning mo bankrupt ang atong negosyo sa mga negosyante no unsay angay nato i-invest para di ta makalitan para di ta makuyawan kung maabot ang situation nga magtagilid ang imong negosyo Di ba natin mga financial institutions? No? Para ma-invest ang mga businessman dito para dili maabot ang ilang gikahadlukan nga mabangkrap. All right. What is investment by the way? Kasi gina mention, gina gibalik-balik. Unsa man dining investment? In the dictionary, investment gi-define siya as to expend money or Spending money with the expectation of achieving a profit, a material result by putting into financial plans, shares or property, or by using it to develop a commercial venture. So, ang investment sa kalibutan nagpagawas na og kwarta and nag-expect nga na ay return na profit. Nindot ba na? Salamat sa duha nga nakasabot ning amin. Sa kalibutan ang investment mo pagawas ng kwarta and mag-expecta nga naay return, naay ginansya. Are you there? But subo kayo nga paminawon, subo kay nga pamalandungon tungod kay most sa mga tao, kasagara sa mga tao sa kalibutan karon naglook after na ana nga mga klase sa investment they focus their lives just to gain something para sa ilang gi invest ang uban ga desire ang uban na busy na intawon no para ana nga mga investment for them dili sila makot by surprise kung maabot ang time nga matagilid sila no mga butang nga dili nilang gustong may tabo no nag-invest -nag ang mga tao para dili sila makuyawan pag-abot sa panahon nga matagilid sila. O kaning klase nga pag-invest, kaning klase nga investment, nga nung subo kay sa paminahon, kay nahimo ni siyang reason why na neglect sa tao nga pasagdahan na lang ang pinaka-importante o dapat yun unta natong inbisan. No? Kaning pag-invest sa ito eternity. Are you there? No? Napulihan, imbis ang dapat in i-investan is para sa atong eternity, napulihan sa pag-invest sa unsay nakita, sa unsay uso sa kalibutan. In theology, ang investment, it was defined as to devote one's time, effort, or energy to a particular undertaking with the expectation of worthwhile or valuable. No? Sa theology mga egsoon, ang investment, gidipain siya sa paghatag, sa pag pagdevote, sa paghatag sa oras, effort, kusog, para mag-expect ka nga na ay valuable na mahitabo sa ang kinabuhi in return. Wa ba? So lahi siya sa investment nga gi-describe sa kalibutan no kay ang sa kalibutan nag like good about profit. But sa theology ang pag-invest sa atoa ah, dili lang kwarta but time, effort and energy but and in return dili profit a valuable no? A worthwhile nga pwede na tong magamit o makuha sa atong kinabuhi. In the book of creation, sa book of Genesis, When God made the first man, kung nakahinumdong ta, paghimo sa ginoo sa permirong tao, it was made out of clay or yuta. Dayon wala siya kinabuhi, tama? Permirong tao made up of clay, yuta, dayon wala kinabuhi. Bat sa dihang gitayhupan sa Dios ang ilong sa maong yuta ang gipormang tao nakabaton kini og kinabuhi. Katuwang hangin ang gitayhop sa Dios sa maong tawo nga gibuhat, dili sa oxygen, no? Kung dili mao ang hangin nga nahimong naa nato karon nga gitawag og soul. Immortal soul given by our immortal God. Amen. No? Our body that was made up of clay, dili siya immortal. Ang soul lang ang immortal. Unsa man immortal, no? Kanang nasa'y destined for eternity. Pero nga tong lawas nga gikan naman sa clay, gikan man siya sa yuta or sa lapok, nasa'y time limit. No? Mudugta siya, maguba siya, kanang magdeteriorate siya, no? Og hantod nga mubalik siya, nga asa siya na bilong balik sa yuta. Pero ang atong kalag, akong balikon, our soul, our immortal souls, is destined for eternity. Our soul has an eternal being. Kana imong kalag, nga naan na to, akong kalag, has an eternal being. Dili ni siya compatible, dili siya magmatch para sa usa ka hunahuna, mind and will and emotion sa usa ka tawo. Kaya ang mind, will, and emotion sa tao, pangkalibutan lang ng level. Ang atong soul, ang sayang level, eternal level. Amen? na nga, ang ato ang kalag, ato ang soul, dili siya masatisfy sa unsay idiktar sa atong lawas, nga unsay puno na to sa atong lawas. Kaya the body is pangkalibutan level lang. No? Dili masatisfy ang soul sa mga butang sa kalibutan. Ang gusto sa Dios, ang gusto sa Ginoo mga igsoon. Nga ang atong kalag no? Driven not by our human will, but must be driven only by God's Holy Spirit. Gusto sa Dios nga makabaluta karong buntaga nga kaning atong kalag nga eternal being dili sa dalhon or butan sa atong hunahuna, tawhanon nga panghunahuna, mind and will. But gusto sa Dios driven ang ato ang kalag nga nasa lawas by God's holy spirit. O kung mahitabo ni mga igsoon, rest assured nga imo og ang akong kalag makabaton o kaning gitawag og eternal life in a place called heaven. Akong balikon, kung atong kinabuhi, filled with God's Holy Spirit, then rest assured, ang ato ang kalag, nga adunay eternal being, nga dili mo matay, dili mo balik sa yuta, but adunay eternal being, rest assured mga egzoon, nga may himutang makabaton, aning gitawag sa ginoo, gi promise sa ginoo, nga eternal life, dito sa dapit nga gitawag o heaven. Second Corinthians chapter 5 verse 1 nangingon ang pulong si Ginoo For we know that if the tent that is our earthly home is destroyed we have a building from God a house not made with hands but eternal in heavens Chapter John verse 10 Ngadto sa 29 ingon ang pulong si Ginoo I give, I give them eternal life, and they shall never die. Ako balikon. John chapter 10 verse 28 to 29. I give them eternal life, and they shall never die. No one can snatch them away from me. What my Father has given me. is greater than everything and no one can snatch them away from the father's care sa ato pa di ang tawo nga naa sa care sa Ginoo naa sa Ginoo walay makasnatch, walay makahilabot walay makakuha under god's care hello maunang ang enemy, kinsa imong enemy? Imo silingan? Kinsa tong enemy? Ang yawa, si Satan, the devil. That's why our enemy always wants to kill, to steal and destroy the heavenly things from God nga para nimo o para nako. Nga man? Because without God's presence, kung mahilabtan dahi niya, ma-separate dahi ang tao sa presence sa ginoo, Pwede di isang makapanghilabot sa atua. Pero take note, gingon dito sa gibasa na itong verse, dili, walay makahilabot kung naa sa kamot sa ginoo. Pero kung wala gani sa kamot sa ginoo ang tao, pwedeng mahilabtan sa kaaway. So, ang gibuhat sa kaaway? Ang, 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 yawa, maayo. Pero mas maayo ang ginoo. Ang gibuhat? Kaya di man sa makahilabot sa mga tao nga naa sa Diyos, naghimo sa nagbuhat siya og mga butang nga pwedeng makaseparate sa tawo diha sa presence sa Ginoo. di man niya pwede hilabutan. Kung mao ni ang presence ni Ginoo, Ginoo, na ako din hi, kauban mi dili ko mahilabtan sa yawa. No one can snatch ingon Bible. Pero kung layo ko sa presence sa Ginoo, the enemy pwedeng makahilabot nako. Na Sumo so, ni gibuhat Nagbuhat siya mga butang na pwede makasiparin sa tao diha sa ginoo para mahimok niyang mahilabtan. Gakreate sa kaning gitawag og sin. Sin. Sala. In the dictionary, it is a mortal act considered to be transgression against the divine law. Para mas masabtan na ito sa bisaya kung sin. Mga butang nga nahimok sa tao, nimo o nako, nga wala kahimutan sa Dios. That's sin. gibuhat sa yawa na temptation para ang tao mahulog sa sin o maseparate balayo liha under God's care. Gilevel up pag yun niya, wala lang niya ni gibutangan og isa lang. Kasi gihimo sa iyo, gilevel up niya. Ang mga temptation nga iyang pwedeng i-lure sa mga tao para dali ra ma-fall into sin ang mga tao para dali ra niya mahimong mahilabtan, mahimong niyang madaog-daog, mahimong niyang mabibi. Tungod kay mo ni trabaho sa yawa to kill, to steal and to destroy. No? Imo iyang gihimong gipadali, unsay gihimo sa yawa? Things that can cause us to sin was made easy. Gihimong gipasayon sa yawa through the access of our technology. During the pandemic, bawal ang sugal, bawal ang manok, magsugal o manok, unsa pa mga sugal. But through the technology, pwede rin magsugal online. No? Nahimong abot kamay lang gihapon. Ang, ang gibuha sa iyo para ang tao makasala para mahimong niyang mahilabtan. Unsa pa, through technology, pornography, no? dali na lang kayong buhaton sa mga katauhan pag-ilad sa panghunahuna sa mga batan batan-on sa mga tao. Through technology, pwede itang mailad. Sexual immorality, through sa Facebook, ang tao makasala. No? Sa YouTube, sa TikTok, o sa uban pa ang mga butang. Through sa technology, no? ang yawa ng itag pa again, nga may mong mapadali niya, matintal ang tao, mahagbong sa sala, para unsaon iyahang mahilabtan kay makahilabot raman siya sa tao kung malayo sa presence sa si Ginoo. Sa ato pa, tanang butang nga mubabag, nga mo palayo na to sa si Ginoo, no? Lure na sa kaaway, paon na sa kaaway, paon para mahimutang tang ma-fall into sin og mahilabtan ta niya. Kay ingon ana gyud nang yawa. Dili na sa mupahulay og sa isa ka tuig kaduhara sa mo atak. Muatak sa every day, every second, every minute. Basta makahuna-huna ka, palayo ka sa ginoo, atakihon sud ka. Gibuhat ni, mo ni strategy nga gibuhat sa yawa. Para mahimong mapasayon niya, pagpakasala ang mga tawo aron ihang mahilabdan. And guess what? Wala lang diha ning undang ang yawa mga isoon. No? Every day, wala siya ni pahulay. Nag-strategize siya unsa pa may ang anging buhaton para kaning mga tawhana mahimong mahulog sa sala ug mahimo na dayon na kung mahilabtan. Wala siya nagpahulay. Romans 3.23, ning ingon pulong si Ginoo. For all have seen and fall short the glory of the Lord. Ang tanang tawo nga natintal ug migbuhat sa sala, na hilayo sa presensya sa Ginoo. Ug unsay mahitabo kung malayo sa presensya sa Ginoo, pwede silang mahilabtan sa kaaway. Sabot mo lang mahilabtan. No? Kanang hilabtan ba kanang samukon bitaw ta? Kano bang naay mga butang nga gusto ka kanilang pero tungod kay naay nang hilabot nimo samukon ka, disturbuhon ka, pasakitan ka, pabalakahon ka, kanang mabalaka ka, hadlukon ka, kanang hulgaon ka, no? mo na trabaho sa yawa. Mo na yung trabaho, mo na yung gustong buhaton sa ato para malayo ta sa presence ni God. Ang tao nga wala nag-invest for eternity, dili mahimo makadawat sa gisaad sa Ginoo nga eternal life. Are you there? Ang tawo nga dili mag-invest for eternity, dili makadawat sa promise ni Lord nga eternal life. No? Ang mga wala nag-invest for eternity, ang ilahang mga eternal being nga souls giandaman po na sa ugdapit sa Ginoo. Katong mga wala nag-invest, katong wala yung pakialam, may sa si ginoo, na focus sa investment, sa unsa-unsa nga investment, unsa gikabisihan nila, giandaman po na sila o dapit sa ginoo, kung maabot ang time nga, due time na sa ilang physical body, maabot ang time din, wala dyan sila nakaduol sa si ginoo, wala dyan sila nakainvest for the eternity, na gihimo ang Dios nga gitawag o hell, impyerno. Romans 6.23 For the wages of sin is death. For the wages of sin is death. Kaninga death, ang gihisgutan sa versikulo, dili ni siya physical death. Mauni ang death, nga kanang pinakasakit kaayot ng awon. Tungod kay, kay kaninga death, ang gihisgutan sa Roma 6.23, ang bayad sa sala, kamatayon, kaninga death, Morning nga ang death nga gitawag og pagka sa tawo sa presence ni Lord kana nga death dili physical but pagka sa tawo sa presence ni Lord imagine kinsay gahatag nato sa atong soul eternal being nga soul our eternal god imagine nimo tungod sa sala magbulag sila ni Lord Imbis paghuman sa lawas, muuli ang lawas sa yuta, ang soul mo balik punta sa oh, imagine nun na separate siya sa iyang maker. Ning adto siya sa hell. Why? Because wala nag-invest for eternity. Are you there? A hell, ang hell it is a place of total conscious eternal separation from the presence and the blessings of God. Kung ang tao daw, If a person rejects God all through life, never submitting to Him in repentance, then that person will enter eternity after death without God. If a person rejects God, all through life, gireject niya ang ginoo sa tibok niyang kinabuhi sa kalibutan, wala siya ning submit in repentance, then the person will enter eternity after death. Pagkamatay niya sa kalibutan, mo enter eternity nga wala ang Dios sa iyang kinabuhi. Ug aha na napit sa hell. Impierno. John 17:3 ningon ang pulong si Ginoo. And eternal life means to know you, the only true God, and to know Jesus Christ, whom you send. Unsato? John 17.3. And eternal life means to know you, the only true God, and to know Jesus Christ, whom you sent. ang para makabatunog eternal life unsa day buhaton sa si gingon sa Bible sa John 17 to know only true God and to know Jesus Christ whom he sent sa kalibutan how to invest for eternity hello unsa oh nako nang gi-mention na, to know only true God and Jesus Christ whom he sent mo ni pamagi nga mag invest sa atong eternity. How? Number one, dili ni mga two main points. Number one, unsaon na to pag invest for eternity? RGW. Sa man RGW. Number two, unsaon? MDN. Sa man ng MDN. Number three, unsaon on pag invest for eternity? GSS. Sa man ng GSS pastor? No, wala mo kasabot. Pag nabitaw investment sa kalibutan, dali ra kita makakuha. Puro investment sa eternity. Mura, kung saan mo ng MGM? Kung saan mo na pastor? Okay, ako balikon. Kung saan pag-invest sa itong eternity? Number one, RGW, very simple. Read God's Word, the Bible. ah, ni nga amin, naka-gets. Ikaduha, M-D-N. Meditate it day and night. Diba, sa'yo naka-ayo basic. Ikatulo, G-S-S. Ano na g, -S -S. g -S -S, Pastor? Go to Simba, every service. Or go to Sunday service, G-S-S. -S. Nakuha ba na to? Ikaw pat. Dilinihat mo atong main points, ha? Dapat ay 18 minutes. Ikaw pat, A-W-G-L. Ano AWGL, Pastor? Apply the Word of God in your life. E lang himu ang unlan ang pulong sa Ginoo dili apply the word of God in your life. AWGL. Pag yun. A W Isa pa gyon. No, A dili ACG G ha karang sa hospital. A C G. Attend cell group. No kani nga mga butang atong gisgutan kung gibuhat ni money, and I'll tell you you are investing for your eternity. Kung nag attend ka, nag read ka sa pulong si Gino, gina-meditate ni mo ang Word of God, nag attend ka sa Sunday service, gina-apply ni mo ang pulong sa Diyos sa si imong kinabuhi, nag attend ka sa cell group, nagkinabuhi kang kauban ng ginoo o sa si imong kinabuhi, then you are investing for your eternity. Di ba basic kayo? Amen? Dili ni mo atong main points ha. I know howod na kay howod na kay mga taga Happy Church ani. RGW MDN read the word. Howod na kay mga taga Happy Church ani. Dili ni mo ato ang main points, no? Sa kalibutan Abi ninyo sa kalibutan kung mag-invest ta, investment na atong buhaton sa kalibutan. While waiting sa atong maturity or due date, due time wala kayo daghang benefits nga ato makuha. No, nga maabot ta sa ato ang due time o mature ato ang investment ay pa na nay makuha. Ginana ang uban ay mga ginagbay nga offer mo na ang investment sa kalibutan. But ang investment for our eternity while waiting sa ato ang due time na ay nindot nga benefits nga atong makuha. Unsa man ni? Eh. No? unsa maning benefits unsa maning nindot nga makuha nato sa dihang mo investa for our eternity how many of you remember sa Luke 4 when Jesus was tempted by the devil kinsa man dinhi ang nakahinumdom atong panahon nga si Jesus nagpakatawo then gitintal siya og katulo kabeses sa yawa. Dili mo familiar sa story? Okay? Luke 4, Ako masahon, Jesus returned from Jordan full of the Holy Spirit. Ako malikon, Jesus returned from Jordan full, puno, sa balaang Espiritu and was led by the Spirit, capital S nga Spirit, into the desert where He was tempted by the devil. Gidala siya dito sa diserto para tintalon sa yawa. For 40 days, mga igsoon, si Jesus, physical, tao, as human as we are. For 40 days, no food intake, wala lagi kaon pagkaon, nag-fasting and prayer. O gidala siya dito sa yawa sa diserto para tintalon. Attempt number one, primerong pagtintal sa yawa ni Jesus verse 3. The devil said to him, If you are God's son, order this stone to turn into bread. Kung anak man ka sa ginoo, igna niya si Jesus, igna ning mga bato nga mahimong pan. Di ba, mga nagisula sa verse 3? Sabi ninyo, ang yawa, the devil, wala siya ga-after nga, makakita siya on sa unsaon pag turn ni Jesus ang bato sa pan. Kabalo siya nga gamahanan ng ginoo eh. Kabalo si enemy nga amahan si Jesus nga powerful, nga di gani siya kahilabot. Pero nga nung giingnan man niya si Jesus nga turn these stones into bread, dili na mo ihang tuyo. No? Ang iyang gusto makita nga kung sa sitwasyon ni Jesus nga nagfasting for 40 days, walay gikaon nga pagkaon, kaya ba niyang did an um, offer sa yawa sa iya ha Tingi man siya gana, okay niya kabalo man siya nga kaya ni Jesus i transform ang bread, stone into bread but ang iya gustong ang gustong ipa labas ni Jesus kaya ba mo resist ni Jesus nga mas gigutom siya kaywa sa siya gikaon sa 40 kaadlaw, kaya ba niyang i ang gi-offer sa yawa nga maong pan nga maong pagkaon Kabalo mo sa gitubag ni Jesus Did Jesus say yes? I can do that. Di ba wala? Kung siya, no. Walay tao nga mabuhi sa pan lamang. No? Yeah. Gusto sa Diyos nga makabaluka ka karumbuntaga egzoon nga kung invest ka for our eternity by knowing one true God and Jesus Christ whom He sent living a life according to God's will and purpose we can say no or resist the devil bisan pa sa sa offer bisan pa opiran ta sa tanang butang kanang atong gihangdom pag-ayo or atong kanang gikinahanglan pag-ayo no ang primerong attempt sa yawa ni Jesus usang basic needs ikaw ako kita kung operan ka ata sa mga basic needs nga atong gipinginahanglan nga kanang murag apike magkaikuan mga butanga wala mamingon ani kinahanglan gyud na ni kung operan ka ata do you think you can say no to the devil yes we can say no kan ako nag ko naginvesta for our eternity kay nganu man kung maginvest ka for your eternity makaila ka sa si Ginoo makaila ka sa amahan sa si Ginoo o makabaluta that our God dili lang basic needs ang pwede niyang ihatag sa ato ah. Dili lang basic needs ka ng pangkalibutan nga level nga pwede lang ray na offer sa yawa. Kung dili, mas labaw pa sa basic needs nga panginahanglan na to sa si kalibutan ang pwedeng ihatag sa ginoo sa ato ah. Then we can say no. Why? Because we invested for our eternity. Amen. Second attempt. Ang sa'to first attempt na mo sa iyo, giopiran o basic needs. Food. Di ba? Second attempt was the devil. kanang, ning-offer siya o power and wealth. No? Power. Everybody say power and wealth. Verse 5. The devil showed Jesus all the kingdoms of the world and promised to give him all powers and wealth if he worships Satan. Come on! Giyupiran sa sayawa, kung worship ka ako, power and riches and wealth, ihatag sa atua. Ihatag niya kay Jesus. Pero because Jesus, nag-invest siya, na, kung si capacity siya ang papa sa langit. To cut the long story short, it was an epic fail gihapon. Second attempt sa yawa. Wala gihapon siya aming success sa pagtinta sa yawa. Ang second attempt sa devil, may zooming bugat-bugat ng iyang offer sa ginoo. Kabalo siya nga pag-abot ni Jesus sa kalibutan, dili siya anak kong milyonaryo. Unsa siya? Lowly life lang ang, ang lifestyle ni Jesus pag abot niya sa kasadihang nagpakatawo siya sa kalibutan. No? Lowly life. Kasadihang naasa sa kalibutan. sugi so, gi kani siya ka ng yawa. Kabalo yun, noon si kinahanglan na to. Ka, maka, makakita yun sa noon sa, ah, kani, di rin ni tiraho ng tawhana ni, kay mo ni ihang kulang. Ah, kani, di rin sa ego ng bayhana ni, kay mo ni ihang weakness. Are you there? No? Tungod kay kita nang lowly, low lifestyle ang Ginoo sa kalibutan. That's so, nag I offer of wealth and power. Kay mo may kinahanglan sa lowly life, no? Ang opposite mo jud gi-offer sa yawa. Again, Jesus says, dili good niya ibaylo e ang pagsimba sa Dios sa pagsimba sa yawa. No? Siguro kung wala nag kung wala ta nag-invest for our eternity, wala ta nang ila sa Ginoo, wala ta nang kinabuhi kauban ng Ginoo, wala ta nag read the bible wala tong gi apply sa tong kinabuhi kung wala ta invest sa laktod nga pakistorya for eternity no kung wala kami ila sa Ginoo siguro ibaylo siguro nimo ang pagsimba sa Ginoo pagsimba sa satanas para lang sa all power and wealth imagine all power mas badato pagkasa, ka sa pinakadato nga tawo kalibutan kay all power ang gi-offer eh. No? But guys, listen, Kaning all power and wealth. World level lang ni. Eh. Taman na sa kalibutan. All power, mo tempting kay paminahon. All power and wealth ako, may mo pinakadato. Pero pangkalibutan nga level lang na, ibaylo ni mo ang pagsimba sa ginoo sa yawa. No, nga kung simba ka sa si ginoo, dili pang level, world level ato makuha. Unsa man, eternal life everlasting life, a life after death, nga wala na kahumanang kinabuhi, magsimba na lang sa si Ginoo, wala na sakit, wala na yung magworship mag-worship na lang sa si Ginoo, dito sa langit. Nakahinihinay na bumukagit, unsa ka-importante ang pag-invest for our eternity, unsa ka-importante ang pag-ila sa si Ginoo, unsa pagka-importante ang pag-apply sa Word of God sa atong kinabuhi, kung naaday ta ni kung naging besti dili ta basta basta mahimong mailad kay ang yawa gusto gud niyang ilaron ta para mahilabtan ta niya Amen Attempt number three. Tulo raman ni ka-attempt. Wala pa ta sa atong main points. Verse nine. The devil took him to Jerusalem and set him On the highest point of the temple. gipatindog dog siya sa pinakataas nga parte sa temple sa Jerusalem. Maoni ang third attempt. Unsay, ihatag sa sayawa sa, sa Ginoani. Unsa to primero, basic needs. Uh, Ika wealth and power. Power and wealth. Ikatulo, fame. Pak kasi kat. Kaning mga butang maoni kasagarang garang. Gi apas na mga taos, kalibutan. Diba? Unsalud, unsanga position sa. kalibutan para makabaton power, wealth, musikat. So, through, gi example na din ni Jesus sa uh, atoa gi dugay na ni gisulat sa Bible nga dapat makabalo dai ta ani eh. nga kaning mga butanga world level lang ni. Eh. Dili ni pang eternal, di ni pang eternity. No, third attempt verse 9, the devil took him to Jerusalem and set him on the highest point of the temple. The third, the third attempt sa devil, was very desperate na gyon nas nagkabugat no so, unsa ang gustong may tabo ni Jesus he wants to offer Jesus instant fame insta famous imagine pinakataas nga party si Jerusalem so makita siya sa tanang tawo sa si Jerusalem paambakon siya sa yawa didto dayon ipasalo siya sa mga anghel makita sa mga tawo nga nahagbong si Jesus ni ambak pero wala na unsa no sukwahi na sa plano sa Ginoo. Kay ang plano sa iyang amahan mailhan si Jesus nga ayo og mga balatian og nagsangyaw sa maayong balita sa tanang katawhan. Dili para mo ambak nga wala na unsa, wala na bungkag lawas. So unsay gihimo sa yawa, ihang gitinta si Jesus ug iha pang gustong gubon ang plano sa amahan. No? Kay kung gibuhat ni Jesus, oh, musikat siya. Pero dili na mo ang plano sa Ginoo nga muadto sa mga dapit para pagsangyo sa maayong balita mo og mga malatian. No? Desperate move na kayo ang gimo sa yawa. Desperate ang devil. Wala na niya gitinta sa mabas kung wala na gitinta si Jesus mas gusto niya ang on ang plano sa mahan. to kang Ginoong Hesus. No? Refera niya famous in sa fame ignani kay importante ang pag-invest mga igzuon no I, i i pray and i hope this morning nga tay nasabtan ba dili nato i neglect dili nato pasagdahan ang pag-invest atong kinabuhi for our eternity dili nato ihamay-hamay ang pag-ila ni Jesus dili nato himoong pangsimbahan ra man ang muila ka Ginoo pangrelihiyoso ra dili man ko relihiyoso pa makakudag pa kay buhaton importante kaayo ang mag-invest muila mubasa magkinabuhi sa pulong sa si Ginoo. Yun I mean, ana ka importante, no? Kay kaning mga tulo kabutang nga gipakita sa hawa our basic needs na bagay tay basic needs sa kalibutan. Gusto ba putag power and riches? Gusto ba po tamo fame o, nang mga TikTokers kay gusto mo sikat. Mo ni ang gustong mo gustong kabuton sa mga tao. Pero kung nag-invest dito for eternity, kaila dito sa si Ginoo, og nakabalo dai ta sa iyang capacity nga pwede ihatag sa tuwa dili og dili ta mahimong mabinuangan sa kaway amen no kabalo mo nga ning fail ang yawa three attempts ning fail siya sa pagtinta ni Jesus Pagsugod na kong basa sa versikulo, it was stated there very clearly that Jesus was filled with the Holy Spirit. Maunang wala, og wala o wala siya na tintal. So, unsa ako na to para mapuno ta sa Holy Spirit sa atong kinabuhi. Invest for your eternity. Ayog humay-hamaya ang pagbasa sa pulong sa ginoo. Ayog humay-hamaya ang pag-ila pag kinabuhi. Invest. Amen? So, unsa mayangay na tong bahaton para ma-enjoy na to ang atong benefits while nag-investa for our eternity. When naghulata sa atong due time sa kalibutan. Number one, dohara ni ka point, three minutes. Stay close to God. Sabi siya sa stay close, pagpabiling dool, sikit, dool, ngadto sa ginoo. John 3.16, yung unang pulong sa si ginoo, For God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes in Him will not perish, but have eternal life. Kung dool na sa si ginoo, kung close na ita sa si ginoo, dili ta mo palayo kay kung duol tas si Ginoo pirmi una kang makadawat sa panalangin sa si Ginoo kung close ka sa si Ginoo unang matubag ang imong mga prayer kung close ka sa si Ginoo unang kang mabantayan sa si Ginoo kung close ka niya una ka niyang magiyahan matudloan kung close ka sa si Ginoo una ka pirmi, sa iya kay suod ka kay close man ka ni Lord Ikaduha nga point, stay on guard. 1 Corinthians 16:13 May ingon ng pulong si Gino. Be watchful. Stand firm in the faith. Act like men and be strong. Ayaw pagluluya, no? Ayaw pag ayaw tagaig chance ang enemy nga makahilabot si mo. Unsa sa pulong si Ginoo? Be watchful mahimong mabinantayon. Stay on guard. Stand firm in the faith. Act like men and be strong. Do not allow the enemy to snatch under God's care. Ay tuguti nga kwaon ka sa Ginoo, ihagbong ka sa sala para makuha ka sa Ginoo para mahilabtan kaniya. Make yourself busy sa buluhaton sa Ginoo. Make yourself busy dili sa mga butang nga mahimo ni nimo sa sala ba't sa mga butang sa buluhaton sa Ginoo that's one way nga mahimo tang stay alert nag keep watch ta sa atoang kinabuhi isa pa tagaig chance ang yawa nga mutintal para dili siya makahilabot ayo sig tagaig chance nga makapenetrate para dili siya makahilabot nimo kay unsa kung naata sa presence ni Lord dili siya makahilabot na to. Pero kung wala ta sa presence ni Lord tungod sa sala, makahilabot siya ni mo. That's why we need to invest for our eternity. Sa katapusan, stay on guard, handuma og tinguhaa ang mga saad sa ginoo sa imong kinabuhi kanunay. Handuma, kung sa may saad sa ginoo ni mo, by eternal life. After death sa kalibutan, ang promise sa ang, ang ilad sa yawa fame basic ni si provide niya riches but unsa sa si Ginoo after death kay atong lawas mauli man jud sa lapok after death unsa promise sa Ginoo eternal life unsa nang eternal timeless no dili ma-apply ang oras anang eternity sa ato pa kinabuhi nga walay katapusan dili mag-expire unlimited kinabuhi nga walay kahumanan. Amen? No? Sa so, ito'y katapos ang gingon, hangduma o tingwaa ang mga saad sa Dios. Amen? Sa katapusan, mga egzon, investing our eternity, dili na ito sa imong ordinary nga kanang buluhaton sa itong kinabuhi. No? Klaro na kayo sa itong gisgutan ganina, we need to stay close to God, we need to stay on guard kay pagkaabot sa due time sa atong physical nga body kung naata sa Ginoo sa toy mahitabo rest assured that our destination eternal destination is going to heaven kauban ang Ginoo amen daghang salamat sa pagpayuhinaw karong buntaga i believe si Lord na igibuhat sa imo ug sa ako ang kasing-kasing sa tong kinabuhi. Daghang salamat, maayong buntag. Lapakan nato atong magwawaligson. Woo! Thank you Lord. Kaway-kaway ang tanan. Woo! Salamat sa mga kamot nga nag-invest karong buntaga. Unsa sa diay nang Bisaya sa invest. Haguan. Hagui ang mga butang nga dili. Ah, hagui ang mga butang nga muhangtod sa walay katapusan. So, kanay mo paglingkod diha, naghago ba ka? Yes. Naghago kag ilis, naghago kag make up, naghago kag sakay, naghago kag lingkod. Nag-invest ka for your soul So, nagiskot ato magwawaling, dili lang talawas, dunay eternity sa sulod nato. to. Yeah. Naadihay sa sulod nimo, nga dili mo po yung yuta ang puyan langit or impyerno. Nga nung ta sa atong kalag, kaya atong kalag, gustong mo po yung sa... Wala, gusto mo po yung impyerno. Pero, Gipasagdan nila ilang kalag. Kapuyan mo Simba, kapuyan mo Basak Bible, kapuyan mo Aten cell group, kapuyan mo Apilog training, kapuyan sa mga butang espirituanon. Pero kanang mga tao nga eager kaayo, ga-invest na. Gigil na gigil para langit. Kay mo sugot dili, gamay ratong ra time, diri sa kalibutan. ...bisan pag pinakadato si Job... ...ah, uh, si Job... ...katung tag bitaw sa apol, Perting datuan na to... ...pero sa'yo kayo... ...gibigigig... ...nawala sa kalibutan... ...asa kaha ni Puyo iyang kalag? mo nga ni Ata... naghago ta sa atong kalag... ...kaya atong kalag gusto na to... ...mupuyo sa langit. Kung mingon ka kasi Jesus... naghago siya miani sa kalibutan para ihatag niya iyang kinabuhi ni mo. Nakadawat na ba is kinabuhi ni Jesus? Karon mo na ihaguan ni mo iyang kinabuhi. Iyang kinabuhi is eternal. Eternity mo. Itong ni kwan Kaganina nga, ang eternal life is makailata kang ginong Jesus. Mauna ang atong ilahon diri kay mo puyo tauban niya sa langit. So, egsoon, wise investor ka. Maalamon ka tungod kay dili pa lang taman sa diri ha, Sunday service kung tagapagadian ka. Kung ni ka sa pagadian, kanang moingon silag sa langit nang imuhang imuhang pag pagduol sa Ginoo. Walay mo sangko sa langit, wala ano pa yung wala sa langit. Dili pa igo mga ang, ang pagpakaila sa ginoo sa tibok na itong stay sa kalibutan. Munang atong pahimuslan, Samtang naapasa sa lawas atong kalag. unsa buhaton, atong haguan. Ito atong gamiton atong lawas. aron atong kalag. Is sure na sure sa langit. Ay matulpasan mo ko Kung dili gani kasuod sa ginoo, kung saan ka sayawa, binuangan ra kaniya daghan kay siya paagi ba naana siya sa internet naana siya sa online sabong magani gagi gikuan ni Duterte ang online sabong pero nagi hapoy grabe tong online sabong di ba naay na nga buang ato na nagbulak pa ni Malay na negosyo nga na, nga nakuan na bangkrap no cellphone ray gamit no aso ang yawa karon naana sa internet nana magbantay ta no nga di ta pauwat sa trabaho sa iyawa. so to kwan ani di lang ta mag invest para sa atong kaugalingon di lang ta maghago para sa atong kaugalingon maghago punta para sa uban yeah, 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 yeah. amen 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 yeah. Basi imo hang ban pa wala pa makabato eternal life imong asawa imong anak imong paryente imbitara sila Plitihi sila. Kay, happy naman itong change Sunday, bulan sa Ogos, manalatag mga tao nga doon ay kalag. Kaya ka mga tao nga wala na, na e ay kalag na anas sa minteryo. Hello? Imong papa na pa'y kalag, basi wa pa nakabaton sa kinabuhi ni Jesus. Nalay reliyon pero walay kinabuhi ni Jesus. Ikaw nga na'y kinabuhi ni Jesus, imuna e nang gihaguan, hagui po ang uban. Katong mga, suke ni mo sa koan, suke ni mo sa negosyo, suke ni mo, kauban mo sa eskwelahan, kauban mo sa balay, haguan po nato sila, aron po sila, makaantog langit. ka okay, ikaduha, di lang kamo langit, kundi na po kay corona. Kasi gusto na kay corona sa langit ang mga taong nga itong madala sa ginoo mo na itong corona. basi mo yun ka nga, bas, bisag dito na lang kustiil, dito na lang kuspultahan. Ayaw po, busla naman kas langit ka na nagkorona corona ka. No? So, souls are crowning mo dito sa langit. Munang, ato ni siyang ipaabot sa inyo ha, tungkol kay Dunay, dako kayong pagka, kanang dakong ani, dakong harvest atong buhaton karong August. So, di lang na magagaw pa sa tong kaugalingon. Let's invite people sa Pagadian City, nasa mall, nasa mga bangko, nasa mga opisina, nasa mga eskulahan, aron po sila makabaton o eternal life. Anong dog to, mga Izon. So ako doon ay eternal life akong mama na eternal life, akong akong bana na eternal life. Ayaw intog sugot nga ikaw ray na eternal life. Na siguro ha imong pamilya, siguro ha imong kauban sa trabaho. Pray for them. So karong atong preparation is magampo ta para sa ila. Ikaw secured na ka, pero ayaw kumpensapod pod. Tungod kay ang yawa galibot suroy kung bakante ka, e mong gipasagdan imong e spiritual nga life, dali ra gyud siya makakawat sa eternal life. Because we live by faith. Ang atong ang atong eternal life is by faith. Ang tanan mingog by faith. Sa ato pa pagtuo pagkaron kanus ang mahitabo kanus ang katumanan kung to anata dito nagpuyo sa eternal life. Musa, samtang ni apatakaron sama sa gisurtis sa atong magawali, be on guard sa imong eternal life. Ayaw ipailog. Oh, ayaw ipakawat. Oh, kung kung dunay pagkinahanglan ka, ayaw mo asyang rason na mabulag ka sa ginoo. Purong tentasyon, ayaw tuguti. Nga, ang tentasyon mo, ay, mupuno ni mo din, mawala ka sa gino. Kain eternal life, exon, is very precious. Precious ka ina. Munang gusto gina sa yawa, kawaton sa kristohanon. Kaysa dihang mak makuha na na niya. Wa na kay hope Pinakaluoy ka ng kalabutan na. So this morning, wala ko kabalo kung imo pabanggit koftan imo pabanggit cherries imo pabanggit treasure imo banggit pagataag ang gihaguan ni Jesus para sa imo naghago siya miadto sa cross aron lamang mahatag niya ang iyang kinabuhi para sa imo kumusta man sadang nakadawat naka imo ba pud ning gihaguan kung gilimitahan lang ni mo. wala kay basang sa Bible, wala pamalandong, walay wala devotional, wala ka maklos sa ginoo. Now is the time. Wala pa tamubiya sa lawas na apakay higayon. Let's come to God this morning. Kung nagdula-dula, gihapon ka sa sala, i-stop na, Lord. Tabangi ko maundang ning bisyo nako maundang ning addiction nako ang uban addiction sa dula addiction sa pornography bisan no, og mga kristohano na addiction sa tiktok addiction sa kun naka addiction bitaw uncontrolled desire dili makontrolar pwede man tang maka dula ginagmay No? Pwede man tang maka-invest. Iksoon. Walay sayo mag-invest ka insurance, mag-invest ka sa imong imong kanang para ilubong. Dili man na sayo. Mag-invest ka sa imong anak, di man na sayo. But kung kanak na lang ang focus sa tao, unwise investor siya. Dili siya wise investor. So this morning, sige piyo nga kadyot imong mata, kung karong adlawa. Karong diyong igayuna. Mubiya na ka sa imong lawas. Are you sure? Have you invested enough? Na-invest ba yun ni mo pag ayo imong life sa eternity nga giandam sa Diyos nimo? Kung di kakaingon, yes, diritsong. Now is the time to repent. But pasabot. Biyae ang daan. Atubanga ang bagko. Atubanga ang gihiskutan sa tong magoli karong buntaga. Eternity, Lord. Ako ning haguan. Ako ning puyan, Lord. Bisag daghang, daghang mukuan ako, dakang mubabag na ko, dugang magpakaulaw na ko. But I know, I know, and I know, eternity, ani sa akong kinabuhi. Shara bababa the Lord. Kura bababa shakara ba Lord. Ni na sa second Sunday of July, gino. God, search our hearts. Search us, Lord sa tanang nakadawat sa eternal life, Lord. Nahatukma ba nahagoan Nahaguan ba Ba't kung wala pa, Lord, salamat. Nga doon na pa may panahon kay niya pa may salawas. Thank you, sa nag-renounce. May dumili na karon Lord, sa mga butang nga nakapabugnaw nila, nakapalayo nila nimo. mo. And I pray, maalam mo na akong mga eksunan nga haguan ang mga butang nga sa walay katapusan. Thank you, Lord, Jesus, nga may ato ka sa cross, aron imong mapaambit ang imong kinabuhi, which is eternal life. We just honor you this morning, Lord. Amo kang ipasidunggan, ginoo. Amo kang giador, Lord. Thank you for loving us. Salamat sa imong pagigugma ka na mo, gino. Nga ang among pagdawat sa eternal life, pinagi sa pagtuo. Di kanimo. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. We worship you. We worship you. Let's just sing this song, Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save me. Woo! Lord, lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Thank you, God. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save me. So glad you're in my life. Are you glad Jesus is in your life? I'm so glad you came to save me. kabayo imong kamot singuha sa imong kalag ng eternal life mo imong hari sa imong kinabuhi dili imong unod tabangan ka ni Lord ng imong eternal life nga naani mo karon dili na mo balik o kamatay kung dili magpabili ng eternal life hantod kuhaon ka or hantod mo balik si Ginoong Jesus yung makasakmit, anak, itsoon kong imo nang tibigan. Salamat sa mga kamot, binayaw, Lord, tabangi me, Lord. Niyami may kalibutan nga kurap. Niyami may kalibutan nga badunot. Niya diri ang sala. But we have eternal life, Lord. And this life is power namo, Lord. Power niya sa mong buhi. Imo ibutang diri para maka influencia pa mga tawo aron makabaton po eternal life Lord. Salamat man kamuta gamita mi Ginoo. Gamita mi Lord in prayers sa mga labwans, prayers sa mga higala. Gamita po me mo invite mi nila Lord aron sila sama namo makabaton eternal life. Bless these hands. Ligunan ni mga kamuta Ginoo nga Lord, di lang taman may sa Sunday service, kundi more pa among iinvestaguan ang among kalag kay padulong ni sa kinabuhing walay katapusan. Thank you God for your word this morning. We honor you. We worship you. We love you. Our eternal life! Jesus! Woo! Amen. Antara mo gamen. Amen, Jesus. Wuh. Malikot mo mag-son.